no? Ug sa ato pa na dali ra kang maka-adjust sa kinsang tawhana imong ikatubang. Nga naman, tungod kay nagdala man ka sa kinaiya ni Kristo. Of course, mayo kang tawo. May buntag na usab ka natong tanan. Inabiniro usab ang mga nagsulong karon sa ilang mga Facebooks, no? Uban pa nga mga media platform. Good morning kaninyo. No? Karong adlaw, ika-15, no? Ika-15th day of June. And tomorrow, Friday, we will celebrate the feast of the solemnity of the most Sacred Heart, Jesus. So today, we will reflect on some important points related to the gospel. So ang atong ebanghelyo karon, no, makita nato nga ang mga pagtudlo ni Kristo adunay authority. He teaches with authority si Kristo. Ano man, unlike sa mga Pharisees and the scribes, dunay dako kayong kalainan. No, matud pa kining pagpanudlo ni Kristo sa mga Pariseo, sa mga Pariseo ni Kristo. Ano man, matud pa si Kristo adunay otoridad sa iyahang pagpanudlo. Nganong makaingon man kita nga adunay otoridad sa iyang pagpanudlo? Tungod kay ang iyang gipanudlo binasi man gud pud sa iyang binuhatan. So manay gitawag nato sa English o integrity. Dunay integridad. What is in the external is the same with the internal. Sa tupakunon sa iyang gipanudlo mismo iyag yung giuyan. Whereas sa mga Pharisees, kita kayo sa mga tao nga nanudlo sila, pero sila mismo wala gani pud mutuman sa ilang gitudlo. Mo na siya dapit ang diferensya din ha. Muna dapit ang problema sa mga Pariseo. Kidaghan kayong mga balaod nga ilang gipanudlo, pero sila mismo wa po gani manuman. Ingon niya na, whereas si Jesus Christ, He taught with authority, He teaches with authority. Why? Tungod kay mismo sa iyang kinabuhi, makita magyud nga iya ka naghihimo. So ba ang simbahan, it's only because simbahan lagi mao malagi ni ang kanang lawas mistiko ni Kristo dinhi sa kalibutan. Kung ang simbahan, kita ba, kiisip katawhan, makita gyud sa atong isig katawo, no? Ang atong pagka-relihiyoso diha usab sa atong binuhatan, daghan gyud kay ma-attracted sa simbahan. Why? Tungod kay aduna may authority ang simbahan. Kung kaming mga pare, puy-an gyud namo sa among kinabuhi ang pagtulunan ni Kristo, mamahimong adunay authority ang amuang pagpanudlo. Klaro ba? Panlitan ka mo, mga ginikanan. Manudlo mo, pero wala ninyo buhata. Sa may mahitabo, hindi nyo paminahon sa imong mga anak. Wapay siguro, igtalikod ni mo, giwiwian na kasi imong anak-anak. Yan naman, pag humani mong tudlo dito, makita mo sa imong anak, wapo ni mo po wapay siguro pang talikod ni mo, giwiwian na kasi imong anak. Yan naman, because you are not teaching with authority. Dili makita. There is no integration between the internal and the external. Sa imong kinabuhi. So that is how it is to be a Christian. That we should always integrate what is in the internal and the external. Muna nga, sa usaon pagid siguro dani sa mga laing relihiyon nga pabalhinon ang mga Katoliko sa ilang relihiyon. Kung nakita sa mga tao, sa mga Katoliko nga dinhi sa atong relihiyon, gipuy-an gyud sa matag usa ang pagtulunan ni Kristo, dili lamang sa pagsimba, kung dili diha gyud mismo sa ilang kinabuhi. Huwag gyud siguro ganahang balhin laing relihiyon. Gidaghan na siguro kay manimba. Nga naman, tungod kay mismo mga Katoliko, mismo mga hinimbahon, nakita man gyud sa ilang kinabuhi ang pagtulunan ni Kristo, dili lamang sa pulong. Claro? And of course, si Kristo naghisgot in the last part of the gospel
niingon siya, kung may mukiha kanimo ug dadon kaniya sa hugmanan, pakighusay kaniya samtang may panahon pa ug wala pa kamo moabot didto. We can observe that Jesus Christ is reconciliatory. Doon na gyud siya kinaiya nga reconciliation gyud. So unsaon man nato na pagpuyo sa atong kinabuhi. Nga puro pagduna gyud kay kinaiya nga kana bitaw always you are always geared towards reconciliation. Muna gitawag nato sa English of well-adjusted individual. Ibisan pa kung buutan ka, maayo kag binuhatan, hinimbahon ka, pero maka-adjust ka sa mga tao nga mga walay simba. Maka-adjust ka sa mga tao nga walay hinungdan ng batasan. Well-adjusted ka. No? Ug sa ato pa na dali ra kang maka-adjust sa kinsang tawhana imong ikatubang. Nga naman, tungod kay nagdalaman ka sa kinaiya ni Kristo. Of course, mayo kang tao. Hinimbahon ka. Puno sa kahit balo ka bahin sa Ginoo. Pero kung demanding ka, gamayng sipyat sa uban singkahan gidayon nimo, kitanaw nimo, mga dautan mo, o may mga pulos, kasabaan po judayon nimo, kay muna, maayo ka, buutan ka, kugihan ka, ay di na maukang Kristo. Si Kristo is a well-adjusted individual. Mu-adjust yun na siya, even to the point of dying. He adjusted to the sinners. Kung sa may gisulti niya, samtang nagtinga siya sa krus, amahan ko, masaylua sila, kaya wala sila masayon sa ilang ginuman. Klaro na kayo nga mga dautan gini mga tawhana kay gilansang sa krus, but Jesus Christ adjusted to their attitudes. Niingon siya nga kung wala, inosente ni sila. Buti pa sabot, ni-adjust lagi si Kristo nila. Yan naman, tungod kay ang iyag yun nga gusto nga aduna gyud panagiusa. There will always be unity. Nga ang mga sinners, ang mga buutan ug ang mga dautan managiusa. Ingon na ni Ana. Ingon si Kristo nga, kung adunay mukiha kanimo dadon ka sa hukmanan, pakighusay. Ayaw og kanang dinumtanay gyuday nang imuha. Kay mahitabo ana, machapi leader ka ikaw na lang usara no kun doon ako chapi leader ana hapit wala nay tawo ning kapilya. Sa una daghan na, pero karon tungod sa kinaiya sa chapi leader hurot. Siya na lamang usa magsilig-silhig, bagul binagulbulay siya ano man. Tungod kay gusto raman po siya lamang inusana. Dili man mo adjust sa iyang mga kauban sa kapilya. Gusto man nga kung unsa iyang kapilya, so unsa iyang kinaiya, sundon po sa iyang mga sako. Hindi ba na pwede? Lahi-lahi man taog mga kuwan. Lahi-lahi man taog gigikanan. Di man ta parehos o gigikanan. Dili man ta parehos o kinaon. Dili man ta parehos o environment. Lahi man ta. So muna nga you should adjust. Muna nga ingon si Kristo, pakighusay. Muna nahitabo sa mga kapilya. Siya na lamang usa. Left and right na iyang bagulbul. Kaya nga naman, wala namang ibutabag niya. Demanding man kaayo. Di man ka mawang adjust. So muna sa Christianity. Christians are well-adjusted people. Flexible. Nga naman, tungod kay ang gusto ni Kristo nga adunay panagiusa. No? So again, sa atong ebanghelyo karon, si Kristo nanudlo, daghan kayong maminaw niya. Nga naman, tungod kay nakita man sa mga tao nga iyag yung ibutang siyang kinabuhi. Nga ikaduha, dili po siya demanding. Dili po siya mingon nga nandudlo siya na ug di kamutuman singkahan ka. Dili ingon sa ni ana. Dili siya ingon ni ana. Nga as Christians, pupunay atong sundon. Kristiyanos, malagita. Una po ni Christians nga ang sige gaampo pero ang kinaiyang gisulod si demonyo. Sama ning gustuhan una nga hapit na ma-memorize ning mga teachings of the church pero sa binuhatan kinaiya pa maghapos demonyo ning kinaiya ini. Layo ra maghapon kaayo. No? So muna nga sa atong pagpadayon ni Santos nga misa, mamalandong kita sa atong pagka-Kristiyanos. Nindot kayo ang pagka-Kristiyanos. So, kanang ginaingon, kung ang tanang tao sa simbahan Katoliko mag-inusob sa kinaiya,
mapareho gyud sa kinaiya ni Kristo, wa na gyud mamalhin og laing relihiyon. Ngano man tungod kay alang sa mga tao nganong mobalhin pamangko. Nga naa naman diri sa among simbahan ang mga pagtulunan nga lig-on ug gani